papunta kami sa Lapu-Lapu. May ibibigay kaming surprise para kay Kina. Sa pamangkin ko, wala pa kaming almusal kasi gustong makipagsabay kumain si Malaya. So gagawin namin ngayon, magda-drive-thru kami. Jollibee! Yeah! Jollibee na ng Bagyo. Agi lang sa amin anytime. Palihog ko sa cheeseburger With fries and drink. with fries Yes. and Pwede ang drink. Ang drink lang, miss, kay coffee. yeah, ako kay napamorning egg and cheese sandwich. Yes, sir. For 4 minutes, sir. Sir, okay ra? Okay ra. Okay ra. Okay ra. Pwede ra i-coffee? Coffee, yes, sir. Pwede Yeah. ra. Pili lang po og kuan, duha ka bottled water. Okay na ta. Tagak niya ako. Padili. So ayun guys, nandito na kami sa bahay ng kapatid ko, si Kina. Hindi muna natin ipapakita yung surprise sa kanya. Ano siya? Ang laki na ni Kina. Angkad na. Hi, Ken! Say hi! Laoy, mingawan, minimo, oy. Last time mong hair, Kin. Dali, pakita namin yung papi, Bi, dali. Bakit amin? Dali. Ali, ba? Bakit amin? Atula di, ay. Taas na kay hair, oh. Be, introduce na mo introduce imong papi. Dali. Ali, dali, ato tas yung papi. Asa si Kuana ni? Sige na. Wala na kay... Wala kay class. Bagay ka, ayo diri ang among surprise. Wala, wow! Diri ay. Close your eyes, kid. Daddy, daddy. Close namin eyes, daddy. Close na eyes. Yes. Ay, isa sa tanaw, ay. Ayaw sa tanaw, close na. Close na. Di man sad nimo makita na may cover. Alalala. Tara na. Close eyes. Ayaw na lang, daddy. Kaya di man dia po niya makitaan, daddy. Tara. Lo, big. Tanaw na. Open daw. Wow. Open na nato? Or ugma na lang? Karon lang? Nag-very good kasi mong class. Ha? Kita mi sa post sa imong mama. Very good man daw ka. Hala! Nakitaan na! Unsa man na siya? What's that? Unsa na siya? What's that, Sak? Sakina, what's that? Ugma na nato open? Ha? Si daddy. Oh! Si daddy lang. Pero dili may imong kamot. Si papa mo assemble or si daddy? Si papa lang. Si Kina lang. Si Kina na symbol? I miss you. Wow. Open daddy. Say thank you sa oy. Thank you. Thank you. Oh. Excited kayo siya. Unsa man na tong Naay knob. Oh, naay knob sa stove. Nice.
Yeah. Ang sa atong luto ni Kin. Wow, kitchen! It's a big kitchen. Kaya na. Lagi. Yung paning. Gi-order na mo Shopee. Pag December pa tanisan. O nya, katong kang kuan ba? Katong Odette ba? So, nag-re-order pa jud ako. Nya, dugay kinaabot. She's so excited. Uy. Uy. Nindot siya ako. Hmm. Magkabuhat mo siya kabel. Ay, ito. Help daddy, help daddy. That's the instructions. Oh. A is I think this one. Punta ng wood ang yun. Yeah, very good. Kin, i-throw na ang mga kaan ko. Trash, please. Nya, nana kay, isa mong playmate dili. Handy one. Yay! Butang daddy. Ayo, ayo, dito ato bang. Ana lang. Wow, what are you cooking? Oh, you oil. Oh, kanin ka na laboy. Excuse. Uy. Thank you so much. Bye-bye. Si balik niya mo ha. Yes. Ako dahil babae kiss. Hi. Mwah! Say see you. See you! Sa pagpapagma. Thank you. Bye-bye! Tapos na kami sa bahay ng kapatid ko at ngayon pabalik na kami sa city. Pero bili muna kami ng kape dito sa Starbucks, Mactan Newtown. Thanks, baby. Ngayon, nandito na kami sa SM City, Cebu. May bibilhin lang kaming pagkain sa second pet ni Malaya. Second pet talaga. Bakit Oo, second? ako yung first pet eh. Tapos na kami sa SM City. Ngayon, papunta na kami sa apartment kasi i-deliver yung new pet ni Malaya. Tapos, excited na excited siya. Yes! Oh, so cute! Up kita sa video. Thank you, sir. Tara siya. This is Bella. Bella?
So, atyon po mga siyaw, si Bella pala ay Persian cat. Bella? Bella, sit! Sit! Bella, jump!